Unsa man jud kalainan sa tinapa o sinugba? Kay kung ari kaning lugar o may bawan jud nimo ang diferensya. Mo na ilang smoking area. Diri mismo makita nimo ang diferensya. So kuyo ginapod ko ninyo mag street food trip. Sa iconic ug ginadayo og maayo. Tapahan sa Danau City mga amigo. May hapon. Uy, mismo sa inyo mga baligya diri. Tinapanan, sir. Tulingan, anduhaw. Nasay ka ng bangus. Depende sa available sa mga isda. Availability. Nasa may nukos. Ah, namoy nukos. Unsay kalainan sa sinugba o sa kani pag tinapa? Ang sinugba kay lahos agad siya sa baga ba niya. Ang kani siyang layo ra siya sa baga. Ah, bali elevated gamay ang kani. Mura siya gi-smoke Mura siya ra. ko. Sa una man good kay pamaagi pagluto sa tinapanan kay ang asura. Ano to mga maluto. Ah, okay. So nana gid ang tinapa. O tagpila mo sa dinyong tinapa? Depende sa sizes. Ang mga dagko na maabot og 280. Ang gagmay. Ang gagmay 120. Ah, ay sina pa mo lain baligya aside sa mga isda, seafood. Naan, lechon manok, crispy. Mga crispy. Oh, nice. Nasa diri mo ana. Nya miss, unsa na mo kadugayan diri na maligya? Mag-start lang mi diri kay kuan man kay ako ang lola dugay na mong diri. Siya kay una aning tinapanan Ang lagi imong lula mo una gid nagbaligya ani? Oo. Hala. So kamo gid ay ang legendary nga tinapaan. Yes, na ako established lola, Danau. ako lola. Wow, amazing. Aw na data diri karon sa legendary pastapahan diri sa highway Barangay Luok, Danau City, Cebu. Dapli na gid sila sa highway. Dapat jud sila presko na dine in kay kita jud kay nimo ang dagat. Pwede jud ka mahinuktok diri sa imong New Year's resolution. Ug ingon jud nila na sila ang kinaunhan jud diri ananinda. Karon daghan na jud kayo sila naninda og mga pagkaon. Sikat jud ning mga tapahan diri sa una pa. Thank you so much. Unsay oras na mo mag-abli diri? alas 6, Sa buntag, hantod, 11. sa gabi. Kada adlaw mo diri? Yes, taga-adlaw. Sige, miss. Salamat kay miss. Order na ko. Thank you. So idol mo ni grabe kadaghan display ang ilahang mga isda karon. So nanay basically duha klase nga isda na naa karon, barilis og anduhaw ang naa ni diri. Mga dagko pa jud klase depende sa sizes o ang prices magdepende sa iyang kadak-on. Mo na ilang smoking area. Diri mismo makita nimo ang diferensya sa tapa. Okay mga idol, sugdan na nato atong kub-kub ug hab-hab aning mga pagkaon nila diri. Humot kaayo og charcoal smoky flavor. Siyempre nikuha po silang tortang talong kay sikat daw kuno ninyo, dali ra ma-sold out. Mo ni lang bat kinilaw. So ang bat kinilaw is basically sea cucumber. Mo na tortang talong perfectly shaped oval. Mo na siya upo or papaya. Before din nato ni kaunon, so I present din ako ni nindot ni pang appetizer ni si Bonitif banana chips with honey. Nakanindot anang ilang banana chips idol. Grabe ka crispy, organically made. Wala na siya gi-coat nga chemical na which usually na-adyo na siya chemical coating ang mga banana chips diya pero kani naturally made in Karkar. Yan barato pa jud kaayo ni siya if ganahan mo order ani bulky og healthy, eating healthy. Pulihin na inyong mga chips diya mo kanaw mo Netflix or Squid Game. Puli og kani kay naturally made. Kung ganahan mo glain nga fruit na asilay tang very unique na chocolate crunch. Mura siya kanang chocolate na coconut bitaw nga lubi nga lasa nga chips na siya ana og syempre na pa siya choco chips. Nakalahi nila na siya crunchy nga texture more ani niya nya kani wala kayo smooth flaky nga crunch. Order mo ani nila kung ganahan mo order ana check the comment section below for orders at karate sa ilang tortang talong. Ay grabe. Typical juicy sa talong. Lami pagkalasa, parat na dito. Next na po kanilang squid. Tanaw ilang squid oh. Nandun silang squid kay grabe niya ka as in klaro gyud siya na smoke kay dry na siya gamay. Di na gyud siya ingana ka juicy. And makita gyud mo ang meat mura siya na fry bitaw. Imagine, mura gyapon sa sinugba. Surprisingly humok yung meat. Mura siya kanang giadobo bitaw nga nadugay gamay, nahubas ang sabaw, inana yun ang lasa. Ay ganahan ko. So aning bat, kinilaw na bat o sea cucumber. Okay, kinilaw na bat with sili. Wow, grabe. Grabe niya ka-crunchy. Lingin, nakanindot niya, gamay-gamay siya nga sea cucumber. Grabe niya ka-crunchy. Nakikitimpla ang kinilaw. Grabe ka sour kayo. Next na po ang ilahang tapa nga isda. Ay, ganoon ko tanawa. Walang tapa nga isda. Murag gyapon siya sinugba kay makita mo nimo nga naa siya burnt na part diri sa area gyapon. Patag meat. Wow, nawa iya meat sa in the inside oh. So, tilawan na to finally ang legendary tapa, ang legendary tinapa diri sa Danau. Cheers.
Mama ori yung sinugba. Nakalahi lang, slightly dry na ang iyang meat sa ilawom. Yung iyang outside surface, mo siya evenly bitaw crispy siya. Dili siya like kanang pareha bitaw sa sinugba nga ang gawas overcooked. Pag abot sa ilawom, grabe na niya ka na yung mga hilaw-hilaw na part, juicy kaayo. Kani kay grabe ka meaty sa iyahang unod, luto jud kaayo ang ilawom niya. Mo siya kumura ka nagprito nga isda pero sinugba ang iyang outside. Di programahan ko ani nga style. Mag-try tayo sa bagay, pwede mo mag-inani. Tagay lang jud drop ang inyong uling ug sa inyong isda. Idol, kung maaari gani mo dirig north, try ninyo ano ilang tapahan nga unique nga smoked fish. Suway ninyo ilang experience, ang ilang legacy, ang ilang adventure kung kaon ka ani. Kaya para makita sa nimo ang ma-feel sa nimo ang difference between sa atong typical nga sinugban. So hanap na po taglain food trip sa laing lugar. Tara, let's go. Ay smoking. Try lang man sa Yo lang yayag man. Sayang na na. Sinula ko yan, nga baris. Dahil tagamin yung sabon dahil. Oh. Ano day? Dahil yan sibog. Madaban na 120. Ha? 130 na last. So pagkaibaw nimo ang tapahan lahi na siya sa sinugba nga klase method. So na siya explanation, so later on ato pangutan unsay diferensya nila. So atong tan-awon giun sa pagluto niya tilawon sa nato kung lami ba ilang tinapa ug napud kun sila other varieties lami pa bud ba. Dahil yan sibog. So tara, ito na nato ang legendary iconic na tinapahan or tapahan diri sa Danau City. Tara, mag-food trip na ta. Let's go. Try lang man sa Yo lang yayag man. Sayang na na. So unsa may kuan gyud miss? Unsay kalainan sa sinugba o sa kani pag tinapa? Ang sinugba kay lahos sa gid siya sa baga ba niya. Pero unsay kalainon nila like ang pagbaga unsa may kalainon sila sa Ang baga? layo ra siya sa baga. Ah, bali elevated gamay ang kani. Mura siya gi-smoke Mura siya ra. ko. Sa una man good kay pamaagi pagluto sa tinapanan kay ang asura. Ang aso? Ang aso.
Hato to mga maluto. Ah, okay. So, nana, gila ang tinapa. O, tagpila mo sa din yung tinapa? Depende sa sizes. O, Okay. dinagko nga isda, dagko sa lang presyo. Ah, tagpila man ang range ana niya from Ang mga dagko na maabot og 280, ang gagmay, ang gagmay 120. 120 ang gagmay. So, 120 to 280. Ah, I see. Napa mo ilain baligya aside sa mga isda, seafood. Na, lechon manok.